Mayong hapon, ug salamat sa pagsunod Cebu o kintibukang Central Visayas. Mao pa nagkulob sa inyong tanan diha sa Eastern Visayas. Ug maayong hapon sa atong mga kapusong Bulanon, taga Siquijor ug Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Gitayog og 3.4 magnitude galinog ang Sugbo kagabi ug ang epicenter nini mga kapuso ni mutang sa dakbayan sa Naga. Apan matod sa Phivolcs, why angayang kabalakan kay hinay ra ang paglihok sa yuta. Ang mga eksperto muhimo-hinuon og pagtuon kung may epekto ba sa nitubong ang nahitabong linog nga makamugna unya og laing landslide. Ania ang report. Alas 7:04 kagabi natala sa Phivolcs ang pagtayog sa yuta sa syudad sa Naga. Unang ikaraho nga aduna kini 3 magnitude nga kusgon ug ang epicenter dito sa Barangay Tinaan ang dapit nahitabo ang landslide. Apan giklaro sa Phivolcs nga nausab ang ilang impormasyon base sa ilang nakuha nga data. Suma ni Robinson Horio, ang pangulo sa Phivolcs Visayas nga 3.4 magnitude ang gikusgon sa linog ug ang epicenter nini anaa sa utlanan sa Naga City ug sa lungsod sa San Fernando. Daghan kay nahadlok. Base sa description sa mga tao dito sa dool, nakadungog daw sila usa murag dahunog ba? Dahunog dahil taon-taon ni na-feel na dahil nila ang kusog na shaking. Ito nga, sila pa'y pasulti o grabe daw kakusog. Pero nasubrahan na siguro ito nga reaction nila kay naman sila experience siguro. Nakatala og intensity 4 ang syudad sa Naga ug San Fernando. Samtang intensity 3 sa Cebu City ug intensity 2 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang intensity mao epekto nga namugna sa linog samtang ang magnitude mao ang enerhiya o gikusgon suma sa Phivolcs. Gipadayag ni Horio nga way angayang ika-alarma sanglit. Hinay raman ang paglihok sa yuta. Gani, sukad kagabi, wa man sila'y natala nga aftershock. Pero katong release na to, number 1, dito to doon sa may Tinaan. Diri, yung landslide area. So kulbaan ko ato. Pero pagka nakuha na nato ang mga kumpleto nga data sa atong determination sa epicenter, tanang mga record sa mga seismograph, sa mga na-staff nga mga station ba na collate na nato tanan siya ug uban pang mga seismograph. Pag final plot nila dili na nabutang dapitan na side sosyalo na siya. So south ring mga kuan ba siguro doon ni San Fernando kay taas ba pag intensity sa may San Fernando.